Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. May tuyo ka na ako, nga may duol man ka. Wa man lagi ka mo gamit sa akong cellphone. Wa man ko'y angin gamitan, ma'am. Lain naman kag tinagdan ako. Unsa, ma'am? Nakabantay ko nimo. Dili na kayo ka magisulti nako. Doon ako'y sala. Oh, wa man. Ngano di ay, ma'am? Nahibong lang ko. Wa man kaysa, ma'am, Curly. Sige, diya sa ka. Nakabantay siya da, nga lain akong tinagdan niya. Anak, gid ang tao nga guilty. Mangutana gid nga nung lain akong tinagdan. Mulaylo lang ko. Kay basig masyat ko sa taro ninyo. Lisod na. Kay ang warden, murag tuwa midapig sa mga piniriso. Kinahanglan nga dili na kumukumpiyansa ini dapita. Daghang traidor. Sige, katawi ko ninyo. Gusto man ka mo nga muhunong na ang inyong edad. Dasmag mo na ako. Ano siya may imong ikasyulte bahay na doon kisulting ondo na to nandeng. Kadtong bahin siya ang pag-surrender? Oh God, nakabati ka, tumisulti siya. Nga gipulan na siya tago-tago. Kadtong, unsa ko diri Nan lagi. Siya may imong ikasyulte do. Aw, mas labing mayo nga. Dipulaan na siya tago aron nga mo surrender siya og muluag na sa dangat tutugan. Kay, mapil mo ta. Kay kita may nagtago niya. Nganong apilon man siya ko no ta? Wa man ta namugos nga anay siya mutago sa ato. Ay, unsa ka ba ya? Dili mo tuuan ha, mga tinugyanan sa balawdoy. Maayo kayo na silang mupailaw og imbestigar. Nya deng. Samanta ini. Samanta ini. Aw, kung akong pasultihon, ako mo ingon, nga mas mayo nga musurrender nilang yun siya. O, maserbisyuhan niya sa sod sa prisuhan ang iyang mga saha nga nabuhat. Anak lang yay, aron nga magmalinaw na punta. Nya, saman lagi. Unsay buhaton nga matugyan na nato si Ondo sa ngadto sa tinugyanan sa balaod. Aw, ingon man to siya, ha? Aw, sa tingan ay? Sa tingan? Ingon man to siya ba, nga kung surrender siya, kita mo angay nga makadawat sa kwarta nga gante, nga gipatong sa iyang Kana mo na akong giingon, nga ingon to siya. Pastilan, mayo ka na pagihayay. Basin ba yakong na maapil tag kapusas? Mauli ang angay ninyong buhaton ng iyay. Noy nanding. Unsa, Sama na Ondo. Samildo. Asa man dapita ang nahaang police station. Ay, kung ana dapat sa merkado. Mana. Muadto mo sa police station. Ato. Unya ipakita ang newspaper ngadto sa mga pulis. Unya inyong ingnon nga nakakita mo nako. Oy, pastilan, maapil, may dakaw kay. Kung mangita ni mo mga pulisyon niya, ato ka madakpi sa mong bahay. Aamong me. Di mo maamong ni nanding. Kay magbuhat ko gamayng payag-payag dili layo sa inyo. Unya inyong ingnon nini sa pagsulti ang mga pulis. Pamati mo nako. Aron sigurado nga kung madakpan ko nila, kamo ang magkadawat sa dakong ganti nga kwarta. Ay, pastilan. Dili naman hinoon ko makatuog nga nagsigig huna-huna. Sige, sulting Ondo na to, nandeng. Naunsa ka ba?
Pugsa o piyong ang imong mga mata, iyay. Dili lagi ko makatog lagi, deng. Kay murag nagduha-duha ko nga mo adto tas kapulisan. Maluoy man kong undo, deng. Basilan, kung magluoy-luoy tayay. Wa tay mahimo na. O kung dili na tumuhaton ang gusto ni Undo, hangtod kanus aman ta, nga magpabilin nga way kalinaw atong huna-huna. Kay mahatlok man ta kung doon mo anhis ato. Yay, hinumdum ka, kadundun may aning tulo ka mga laki nga nigawas po dito higayon na si Undo. Pwedeng tanaw nila. Naibong anong doon nila lalaki sa ato nga hilang nisayran. Kato mga lalaki naibong. Hilang nisayran nga kita raman duhang nagpuyo na ng atong payag. Oh, diba? Gikuyawan tag maayo ato yan. Lagi, oy. Oh. Ay, huna-hunaon ni natog maayo ding, oy. Kung unsay mahimong linugdangan ining tanan. Lugdang, oy. Oh, lugdang man. Ingon si Undo nga, kita maoy. Makadawat sa gante. Muna yay. Kita'y angay nga matagan sa gante, iyay. Dili ta magdali-dali ding, oy. Abi pa lang, nga nahangol tas kwarta nga gante. Uy. Na, wala bagyat. Kinaanad bayat ta sa atong kapobre. Nana, ikaw mo akong pahukmon ini, iyay. Ha? Kasayo ko ni mong nagmatayay. Nag-inom naman ka danha o kape. Ay, wa jud ko kato gabi eding, oy. Kay, Ikaw na, pero tinimang hagak. Pero ako nagpislok pataon ako mga mata. hayan man si Undo. Saman, nagmata na ba siya? Ay, oy. Una pa gani siya nakamata na ako. Nan karon, hayan man siya. Nag-try. Ay, sa gawas ay. Nag-exercise na siya. Yay, naluoy man ko niya nga madakpan, yay. Oh, maunay ako bitang gisulti ni mo deng nga maluoy ta niya. Kay dugay na sadbaya siya nga atong gikauban. Ay, pastilan ba yain niya, yoy? Dili lang lagi ta magdali. Ha, di ta magdali-dali. Kay dili ta hangol og kwarta. Sige. Kutawi ko kape, be. Plihog. Kadayat. Hapit na moment kining. Hapit na moment kining maong payag-payag. Gagawin mo. Ani ko din mo puyo aron kun madakpan ko nila sa mga pulis, di maamo sila sinang iyay ug noy nanding. Ay, gamay na lang. Matiwas na ning akong gibuhat. Noy nanding, kano saaman mo muadtos ng iyay sa merkado? Ay, wa pa may igbabaligya ang mga kahoy si Iyay Undo. Bisag wa pa'y ibaligya sa merkado, noy. Anton lang mo dito. Aron magkasulti na mo sa mga pulis nga niara ko din napita. Unya na lang, Undo. Gamay na lang raba ang kuwang nga mahuman ng gamayng paypayag akong gibuhat nga tuwas layo-layo na ning inyong payag, noy. Pastilan, uy. Murag. Dili man may makahimo si Iyay sa gusto mong mahitabo, Undo. Dili man na mo kaya. Buhata kini ninyo ng iyay ni Nanding. Stilan, uy. Lisura gyud ana, Undo, uy. Una-unaan ninyo ang dakong kantidad sa ganti nga inyong maangkon kung madakpan ako sa tinugyanan sa balaod ni Nanding. Ay. Tiguang na kami sa manang mo, Iyay. Undo. Huwag na magkinahanglan o kwata. Kung madakpan ka man ugaling, nga doon nilang tao nga makasumbong sa balaod, nga niya ka sa amo. Malipay kami kay dili may makonsensya si Iyay. Pero kung magpabilin ka paghihapon na mo, mas labing malipay kami si Iyay. Dugay man mong
nagsulti gani ng undo, Deng. Ansa may inyong kipanagsultihan? Ay, maulang gihapon. Unsa'y maulang gihapon. Maulang gihapon, God. Ang bahin sa iyang pagpadakop sa kapulisan. Ay. Kung ako'y pasultihon nandeng, Oh, ako mo ingon. saman. Mas maayo nga magpabili na lang si Denise ato. Ay, Kay? og dili kita mo makaingon nga madakpan siya. Deng, ikaw. Saan man ka? Kung ikaw ang pasultihon. Kung ako ang pasutihon iyay, ako mo ingon. Nga, maulang gihapon. Sama sa imong gisulti karon. Tempura quick mo diha! Palit na mo! Timing nga. Bagong luto. Bay, pito. Malit mo? O, Clintoy. Unsa man ninyo obre agapito? Ako balik 20 ka buok quick o 20 ka buok pod nga tempura. Kana lang ng basilya. Okay, sige. Dong Klintoy, tuhogi ragod sila sa obre o agapito. Oh, ng basilya. Dito. Ay, kabantay mo obre agapito. Buotan na sa Klintoy. Utan man na siya kaniadto pa ng basilya. Maogyod. Mas masabot ko kabuutan kung makakita ko sa kong daddy Picto. Mahimo man nga muduaw ka ni daddy ni mo bay Clintoy. Tinuod ka ba Pito? Oh, tabangan ka na mo. Among sortihan sa Papa Ronaldo nga iuban ka na mo dito sa prisuan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!